sa mga delegado sa Philippine Learning Tour nga nagsusi sa minahan dito sa Zamboanga del Sur nga adunay pagpangabuso ngadto sa mga Subanen tribe nunot sa mining operations. Si Jong Kajon adunay update. Jong? Medyo gitapos na ang unong kaadlaw nga Philippine Learning Tour nga misusi sa kahimtang sa mining operations dinhi sa lalawigan sa Zamboanga del Sur. Sa presentasyon sa ilang findings sa unong kaadlaw nga pagkisusi, mitaho ang delegasyon nga adunay mga testimonya kabahin sa extrajudicial killing, torture, assault, illegal detention, intimidation, harassment, forced displacement. Di pasaginlan sa grupo ang mining firm Toronto Venture Incorporated nga mihire sa services sa Special Civilian Armed Auxiliary samtang ang mga Blue Guard sa kumpanya dingog nakalapas sa tawahan ng katungod sa mga Subanen tribes. Ang tour minakit sa mga lungsod sa Midsalip o Bayog. Pagkakaroon, adunay large-scale mining applications sa Midsalip samtang sa lungsod sa Bayog, isugda na ang land clearing o installation sa infrastructure diha sa mining site. Nanawagan ang delegasyon sa Philippine Government o sa National Mining o National Commission on Indigenous Peoples sa pagpanubag sa sangputanan sa pagkatuman sa mining law. Ang delegasyon nga gilangkuban sa mga Canadian delegates nanawagan sa Canadian government siguro nga ang mga Canadian company sa ubang nasod mo respeto sa human rights o manalipot sa kalikupan kung environment. Menjo? Daghang salamat, Jong Kajon, reporting gikan Pagadian City. Gipasidunggan ang Pagadian City Police Station tungod sa kampanya niini batok sa loose firearms ug illegal drugs. Ang Zamboanga del Sur Police Provincial Office mao'y mituno sa award ngadto sa kapulisan sa syudad, pinanguluhan ni Superintendent Glenn Dulawan ato sa seremonya sulod sa Camp Abelon. Ang Pagadian City Police mao'y labing daghan nga nahimo batok sa kampanya sa illegal nga armas sulod sa bulan sa Hunyo, samtang labing daghan sab og nasakmit nga illegal drugs. Gihatagan sab og award ang ubang municipal police station sa lalawigan atol sa seremonyas.